Hello mga kananay, mao kini ang among nabuhat gahapon. Nagkasinabot kami nga among ihatod dayon ang among nalikom ug ang among napili-pili diri sa among mga personal nga kagamitan. So ako namang gikaingon nga nagpromise ko sa area nga manghatag ko bisag dili miingon nga daghag kwarta kung unsa man to nga mga sanina nga dili na ninyo pirmi isulob nga nagtamok na lang sa inyong mga sudlanan. Hala pa mong kaga na ninyo pwede ra ninyong ihatod diri sa balay kay kami ray bahala mo hatod. Kining amo ang gibuhat guys, dili lang ni siya ingon nga pang content kay tungod vlogger ko, tungod nakasudong ko sa panahon nga naa ako sa ilang area ug ako jud kining gibuhat nga makahatag kog hinabang bisan man dili sa financially naalang sila'y magamit nga mga sanina. Akong gilingaw ang akong kaugalingon og selfie diri guys kay di ko ganahan makalili bitaw sa kilid nga puro pagapnod in town, puro pa mga balay nga nangaguba, sakit kay sa dughan sahi ra ba og kinabuhi nga kita po'y maingon ani mo na og unsay atong ikahatag nila go bahala na og unsa basta lang mapakinabang dili lang sira-sira, dili lang indown mga gisi, dako kay nigtabang og maoni og nakaabot gid mi sa area sa Riverside Balanban guys og nalipay ko nga nakakita og usab sa ilang mga naong sinako ang among gidadiri nga mga sanina, bag, sanina sa mga dagko og sa mga bata og nang hinaot ko nga unta makabangon sa panahon nga moabot. Magpasalamaton kita nga buhi pa in taon kita Ginoo, tabangi ang mga tawo nga nasalanta nga makabangon pag-usab pinaagi sa imong gahom og grasya. Ug maura ka na guys, ug sa sunod ng kinsa pay muhatag, pwede ra mo diri muhatag sa ako kay akamira ang mudala didto. Salamat ni Ria og ni Ryan ug sa akong manghod.